Kapulisan hugot nga mo monitor sa mga illegal nga mamaligya og firecrackers sa dakbayan sa Talisay. Kinahanglang sakto sa permits ang makapamaligya og pabuto. Si Chona Carrion sa report. Ning nagsingabot ang Kapaskuhan usog yun ang pabuto ug musiaw usab ang mamaligya og firecrackers bisan asang dapita. Apan ang Talisay City Police kanunay nga moroving sa kadalanan aron mabantayan ang mga namaligya og pabuto. Dili basta-basta makapamaligya ang sibisan kinsa kun dili kompleto ang mga permit ug dapat sa designated area lang mamaligya. Katong na ay permit gikan sa local government unit as well as clearance gikan sa FEO because they are the agency tasked to regulate. Matod ni Pilare, wa pa sila nabantayan nga illegal nga maligya og mga pabuto. Sagad sa maaprubahan nga mamaligya mao malls apan fireworks lang kini. Mukonsulta pa sab ang kapulisan sa local government unit sa Dakbayan kung asa ang firecracker zone. According to the law, there should be a firecracker area wherein dito ra pwede magbaligya. Outside of that, that is already illegal. Uban ni Renante Quinones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.